Nagyapon mo yung madawat. Paabot lang, mapit naman Pasko. Sige daw dong. I-play daw ng live ba na ni si Ojan, no? Kay ilaman ang gilay, but pasabot, it is meant for public consumption or it is meant to send a message dito sa mga tao, mga higala. Bullseye! Bullseye! Sige ko Nag-live ko na. Yung sa'yo mo maingon sa ka ng mga nag-bash, ng ginagamit ang picture ni Jam. Sige lang, pamunta lang ng bahin. Kanang kusog mangbas, kanang kusog pagbigamon, hulat na lang. Makuha rin yung bahin. At akala mo lupig pa niyo NBI o kuhan, SITG, lupig pa ninyo talang investigador. Mag-edit-edit yung videos. Pero na, pero ako na i-bash ninyo, ayaw i-apel akong asawa. Pamilya. Ayaw wala mo kayo problema na. Sa bagong kumandan, gusto ka na ako nga, NBI mag-imbestigan ako ang PNP. Para makilala na kung pangalan ako. Pero kanang inyong i-apel akong pamilya, bilo-dibilt na. True. Bilo-dibilt na. Ayaw. Ewa mo kabalo, kung sa'yo po ako ipasabot, ganun si Pabot ni Madawat ni Dudong yang bahin. Dudong ni Bubo, ni Dudong ang Bukol. No? Kay si Dudong, rabahan tinamo. So, mapiktaran mo negosyo, kaya kinako siya kinabadlong. Pero hangtod siya kinamatay, nagdawat niya po siya share. Ang gusto niya ko lang mag-apologize siya niya, lahi man doon siya. Pero akong gistugahan nga, siya pabuto ng bahay na kung tapukan na yung kasaligan niya. Moto'y bot na ko ipasabot. So, makuha na ako akong patun si Dudong. Katarong na sa kung mayor ko din niya, maayo akong panginabuhi niya, mumatay kong tao, buwang. Normal na sa akong pagkatao ka lang may pagka-maldito, yamin ko na, pero ako na kinabuhat. Nga't patakala mong bas, akong hangyo sa inyo mga baser, ako lang inyong ibas. Kung sa inyong bala, kung sa inyo kapag ayaw, yapil ang pamilya. Kay nakalalaki na mga na, bilo-bilt na. Ito lang. Nag-live ko na. Yung sa'yo mo maingon. Tama, Sab. XFM Katropa. Alas 7:34 na mga higala, tagna sa to ang pagbanagubanuban. Tama rapod mga higala. Mensahe ni Mayor Tata Sala. No, gantos mga kini mga higala, daghan mag-iimbestigahan karon. So, isa mga higala si Mayor Tata Sala, o masal siya masuko nga giimbestigahan siya. Ang punto lang sa diya mga higala, nga dili lang apilon ng iyang pamilya. So, ayaw na niyo apila. No, anong apilon og gwapa day na siya asawa, masuko day mo. Ha? Nganong ikasuko ba na ninyo kung gwapa na siya asawa mga higala, gwapa na si katong dating SB member mga higala sa Mabini. Si Ma'am Jamila Kim Budak. Bullseye! Bullseye! Unya iapil pa ninyo to, magapil din niya sa dagan mga higala o pagdagan sa pagkamayor, no, against Father MM Luego. O ayan yung apila na, o may labot na. Diba? Dili man siya relevant mga higala sa case in point. Yun pa si Randy Sardanias diri, morning attorney. Na attorney na mahinuunta ni mga higala. May buntag ni mo diha, boss Randy Sardanias, boss, dili ba ako abogado, boss, ha? Aya kong tawagan attorney, boss, kay basig masugo ang IBP, ana, boss. Arnel, katropang Arnel Cortez lang, boss, no? Pwede na po, boss, para murag sindikato, gamay. Pwede ragbay, pwede ragdong, okay na kayo na. Alas 7:35 na mga tagna sa ato ang pagpanagumanuman, Bobby Ariquez, Salvacion Gonzales, mayong buntag kaninyo tanan mga higala. Bullseye! Bullseye! Kung mabalik-balikan na to mga higala, ang video nga gipagawas ni Mayor Tata Sala. Pinaagi nining si Ojan, no? Nga ayala po ninyo apila kung musaway mo ana mga higala, muhisgot mo kay kinilaging nakapait magud ani karon, no? Naigahisgot mga vlogger pod karon mga higala. Mura naman pog mga radio commentator, no? Well, di ba ta pwede mo pugong ana, kay kinsa man tang mo pugong na may free nga platform nga mao ang Facebook mga igsoon, gani kamo, no? Diha man mo nakatan-aw na to ron mga higala, so be it. Pero at least man lang be responsible mga higala sa inyong pambuhian nga mga pamahayag or mga statement batok sa usa ka tawo mga higala, kay whether you like it or not, sa atong balaod mga higala sa Pilipinas, there is always a presumption of innocence mga higala. Siguro galagot ka kay paminaw nimo sa Tata Sala gyoy gapapatay mga higalang Kap Dudong Bukol.
Nasa mga tao maghuna-huna nga aba sige paunay ra pud nang gipaunay ra pud na sa mga kagas aron nga ang pasanginlan si Tata Sala posible sad na siya mga higala. Bullseye. Bullseye. Posible nga katong mga drugistang na nga gipangdakop sa una ni pangparok ni Kapitan Dudong Bukol basig katoy mga nagdumot posible sab. Bullseye. Bullseye. Posible katong mga kawatan nga nadakpan sa una ni Kapitan Tata Bukol basig mao toy nagdumot posible lagi. Bullseye. Bullseye. Posible pod nga kasa negosyo ni. Posible nga sa sabong, posible nga sa lasto. Bullseye. Daghang posibilidad mga higala. Mabito ni karon silang gipang imbestigahan Gipang imbestigahan mga higala ang kagas, gipang imbestigahan mga higala pati ang pulis sa Digos. Gimbestigahan mga higala apil si Mayor Tata Sala. Pero para po sa mga vlogger o mga kuan diha, dili po makatarungan nun, wa man po'y labot mga higala, o wag yun siya kalambigitan, o wag yun siya kuan ba, relevance. Kung i-appeal ninyo si Jamila Kim Budak, asawa ni Tata Sala, diha sa inyo mga video, sa may labot ang kunuhay. No? Ewan mga higala, para pang pa-views na lang yun, pang pa-share or whatever, nga ibutang nila, nako'y nakita isa dong, no, nga gipost ning, may gani kayo nagpabalbas na ni si Mayor, no, may gani kinananggal na ni mga higala siyang bungot-bungot. Laliman ka mga higalag na nagbutang uban. Naong ni Tata Sala gibutang mapera. Naong mga higala ni iyang asawa si Ma'am Jamila Budak. Mga igsoon gibutang dito mapera unya may itsura. Usa ba giding wala naman ay labot mga higala sa giskutan diha. Ang punto gyud dinhi mga higala, Mayor Tata Sala, dili gyud kaangay masuko nganong maapil ka og mahisgutan ka ngano man. Mo lagi na ginaingon nako, no? Ay well, iyaman ko no ng batasan, siya man piniingon nga ingana gid na siya pero wag gid daw di gyud siya kabuhat ana. Pero you know, lain man gud paminaon mga higala diha sa social media, mayor ka. Dili mayor ka ha. Lain man tong mayor ka. Mainom man tong mayor ka. Mayor gud ka. You should be an example. Mayor gud ka, nya gawas pa. Adyo ka kahuna-huna nga posibleng sa imong pamulong ikaw goy nailhang isog, no? Ikaw na isog ka magkaha, di ba? Ikaw goy nailhang isog diha, so pwede nang katong mga naay kasuko kang Dudong, no? Pwede to nga musabay mga higala tirahon sa Dudong pasanginlan ka o di karon maglisod ka nag manghanggat pa kas NBI nga mo iimbestiga nimo. Yeah, depende na sa NBI. Pero at least ang NBI karon mga higala murag dili man ni competition pero naaman po yung investigasyon mga higala. Kay at least paspas ang update sa NBI nga investigasyon kay sa SITG mga higala nga gimugna para sa kini mga higalang kamatayon ni Kapitan Dudong Bukol. Bullseye. Bullseye. Nakapait diha mga higala. So ang update niini na namay narakpan wa pa gyud. Ang bugtong nakakustodiya karon katulad yung si Tatay Biting, no? Kato nag-ulig pitaka mga higala. Maora gyud to. No, maora gyud to mga higala nakakustodiya kasi siya man in taon mga higala ang nagboluntaryo. No, siyang kaugalingon nga sige inyo ikuan sa ko ninyo for safekeeping purposes kay banha na kayo. No, nahadlok po siya mga higala sa iyang seguridad. Pila naman ron ang 6 million naman siguro ang kuan ang reward mga higala. No, ang sa makatudlo o makahatag og impormasyon. Kalabot mga higala sa utok. Sa utok o sa magnaghimo may higala sa magpatay kang Kapitan Dudong Bukol. Bullseye. Bullseye.